Yeah. Ganong saba ang kalibutan. Murag na plano pero walay ba daw yan? Nganong nagsabot ang nasod, nagalsa sa trono mga plano nila, murag aso mawala radayon. Mga hari ug leader nagtapok sa ilang tingrog, putlon na to ang gapos mao ilang sigaw sa kalibog. Gusto og freedom pero layo sa kamatuoran, nagtuo sila kusgan pero walay kalig-onan. Kay kung wala ang Ginoo sa sentro sa tanan, ang pundasyon mahugno bisan nun sa kalig-on tan-aon. Pero sa langit lain ang eksena, ang Ginoo nagtatawa di siya kulbaan nila. Sayang pulong kalibutan malisang, kaya ang iyang plano di gud mapugnan. Hali nga gipili, dili mapildi, sa siyong gipahimutang walay makapuli.